Usa ka tingog, usa ka katawhan. Cebu Catholic Television Network. Hello Cebu, maayong buntag. Yaksuntan ang kahayag nga nagsulid sa matuod, kadagan sa panghitabo. Hello Cebu, maayong buntag Pinoy. Ang katutulungan sa mga katawhan. Hello Cebu, hello Cebu, maayong buntag Pinoy, maayong buntag Pinoy, maayong buntag Pinoy. Hello Cebu, maayong buntag Pinoy. Adlaw karon nga Huwebes, Oktubre 12, tuig 2023. Tama sa randa na mga hatod kaninyo kini mga balita nga nahipon sa CCTN Channel 47 News Department, headed by News Manager Kapitan Dennis Tabar. Abang ipakita kaninyo kini mga front pages sa mga pamantalaan lokal ug nasyonal ug bukutlo sab kami pipila ka mga balita sa mga pamantalaan. Pag-isgot-isgot kami sa mga butang nga may labot ang lungsod. Among basahon na yung mga text messages kay parakat ng atong turbanon. Ang weather report musunod karong taon-taon. Ako si Manny de los Santos Rabakal, ug sama sa naandan, kabarato itong partner batag buntag, Konsihal Maluwano Inokando Tabar. Kons, may buntag. May buntag sa viewers sa Hello Cebu, maayong buntag Pinoy. Atong paabuton karon ang ato ang weather update kimurag ni sugod na sagdag-umdag ang atong kalangitan, pero samtang nagpaabot kita ato sa sigurong sugdan ang atong programa pinaagi sa pagpadangat sa front pages sa atong mga pamantalaang lokal ug nasyonal. Atong sugdan sa Sunstar Daily. Sa Sunstar Daily, risky business in southern towns, canyoneering halted. Sa Super Balita sa Sunstar, drugas motibo sa 5 ka kaso sa pusil. Sa The Freeman, in Hinatilan and Malabuyok, Governor suspends canyoneering. Sa Banat News, sa The Freeman, sa Calamba, Dakbayan sa Sugbo, tattoo artist giluthang. Sa Philippine Daily Inquirer, 2 Filipinos confirmed dead in Israel-Gaza war. Sa Philippine Star, 2 Pinoys killed in Hamas raids according to the DFA. Ug sa ibabaw nga bahin sa Philippine Star, after PhilHealth, PSA suffers data breach. Sa Manila Bulletin, 2 Filipinos confirmed dead in Israel-Hamas war. Ug sa Tempo, Marcos condemns killings in Israel. 2 Filipinos confirmed dead in Hamas attack. Mao katong front pages sa mga pamantalaang lokal ug nasyonal. Sa among pagbalik, amo ipadangat kaninyo mga balita nga nahipo sa itong kaubanan sa CCTN News Department. Please stand by. Hello Cebu, hello Cebu, maayong buntag Pinoy, maayong buntag Pinoy, maayong buntag Pinoy. Ako si Mr. Rudy Romares, electrical subcontractor ng maong building. Ani adto nga wala pa ko mogamit og ko'y sakit akong tuhod, iglakaw na ko. Akong mga lutaha, no? Labi na gikan ta sa overtime. Di sa ko ganahan mo kaon, nindot na ang resulta kay karon moagi ta sa rampa diha, no? Maglakaw ra jud ko. Mga batan-on nga mauwahin akong lakaw kay kusog na ko mulakaw tungod sa paggamit nako sa koy. So ay mo gamit sa koy kay nindot kay resulta. Daghang kay salamat sa koy. Herbal capsule, barato na, epektibo pa. Koy Herbal Capsule. Discover the beauty of the Philippines. With Philippine Airlines, the country's flag carrier.
the airline that lets you feel the warmth of the nation. Mabuhay! Hello Cebu, hello Cebu, maayong buntag Pinoy, maayong buntag Pinoy, maayong buntag Pinoy. Balik sa Hello Cebu, Maayong Buntag Pinoy. Apan sa dili pa nato ipadangat ang atong mga balita ato sang dawaton atong latest weather update. Hikis pag-asa magtan Miss Ana Dumdum. Good morning. Yes, ma'am. Good morning. Good morning sa tanang tigpaminaw. Makanitong latest weather forecast for karong adlaw. And as of alas 3, gining kadlaw na ang low pressure area nga itong ginamonitor na sa 860 kilometers silangan sa Eastern Visayas. And nagpabiling na ubos ang tsansa nga kini may mong bagyo sa sunod nga mga adlaw. O naabot tayo laing LPA nga nisugbatan sa may 135 kilometers kasapang bahin sa Coron, Palawan. As gamay gihapon ang tsansa kini may mong bagyo and posible po kini sa sunod nga mga adlaw mong gawa sa atong area of responsibility. Ug update sa bagyong nanganaa sa gawa sa atong area of responsibility, si bagyong Bulaven nagpabiling usa ka super typhoon and ang iyang location as of latest nasa 2,190 kilometers silangan sa extreme northern Luzon. And ang ihang movement pa northwestward sa kasamtangan sa gikusgon nga 15 kilometers per hour. And sa forecast track nakikita nga recurving ayang track or mupalayo kini mapa-northward, mapalayo sa ato ang atong nason. Ug para sa atong forecast weather condition diri sa Visayas, ang Eastern Samar tungod sa niskotang LPA posible makasinati og mapanganurong kalangitan nga adunay kadagkatang mga pag-ulan, and diri sa Central Visayas aduna tay panagsang mapanganuron ngadto na sa madag-umon ug adunay tsansa sa mga patak-patak nga pag-ulan or kini atong mga afternoon ug evening thunderstorms dala sa kaning mga localized thunderstorms. O posible ang flash flood or landslide labi kung naay severe thunderstorm. Ug para sa hangin ug sa kadagatan, hinay ngadto sa kasarangan nga hangin gikan sa amihan ng Sinlakan. Ngadto na sa amihan ng Kasadpan ang magpasilabi sa tibok Visayas. Mga kadagatan malinawon ngadto sa kasarangan ang kahintang. Diri sa Sugbo, ang mga kadagatan na ipagtaob ining unya alas 9:59 sa buntag and na ipaghunas alas 4:34 sa kahaponon. Temperature forecast karong adlaw gina-estimate nga nasa 25 ngadto na sa 32 degrees Celsius. Haring adlaw ni silang ganing alas 5:33 ug mosalop alas 5:29 sa kahaponon unya. O dili lang ko kutob kini si Ana Dumdum gikan diri sa buhatan sa Dios ti Pag-asa-Mactan. Maayong buntag, daghang salamat. Dagang salamat Miss Ana Dumdum ug maayong buntag yung tanan din has Pag-asa-Mactan. Ug karon sa ato mga balita. Nagunas to mga balita karong buntag ang mga residente nga naa namuyo daplin sa sapa sa Parian hingpit nang gipapahawa sa kagamhanan sa dakbayan sa Sugbo. Gibalhin sila sa ilang relocation site nga nahimutang sa sitio Nangka, Barangay Pardo. Ang kasayuran ihatod ni Shariza May-Uy. Gipapahawa na sa Cebu City Government ang mga namuyo sa estero de Parian diha sa Barangay San Roque, dakbayan sa Sugbo. Naabdan sa CCTN News Team nga naginahinay na og pagpanghakot ang mga pamilya nga gipanghatagan og notisiya sa pagpahawa sa dapit tungod sa kapeligro sa ilang nahimutangan tungod kung mosaka ang tubig sa sapa o mupadagat man. Matod ni Verhilita ni Pomoseno, ang Division for the Welfare of the Urban Poor kung DIWOP, nga mga apektado nga pamilya gihatagan na og relocation nga ilang tukuran na og bag-o nga balay nga to sa sitio Nangka, Barangay Pardo. Dugang pa niya nga tungod sa kapeligro sa sapa, gidali nila og pagpahawa og kasamtangan nga gipaestar sa Barangay Hall sulod sa kapin o sa kabuan ug mamahimo na nga makabalhin na unya nga to sa ilang relocation site kung mahuman na ang mapatukuran na nila. So, and then, girelocate na sila sa sitio Nangka, Barangay Kiyot. So, dito na sila kanang block number o lot number. Ang area nila is 28 square meter. So, ato na namo gisukdan ang pagkuana na nila pagtukod na lang. Samtang gibasalig ni General Anderson Kumar ang pangulo sa probe ug ang River Commander sa Estero de Parian nga tabangan nila og pagpanghawa ang mga apektadong pamilya ngadto sa ilang kabalhinan. Sa paghawa sa mga namuyo sa sapa, sugdan na sab karon sa gubat sa baha team ang pagpahawan sa mga debris ug ang mga bilin gikan sa ginuma nga balay.
So tanang mga balay nga naa sa sapa, kinahanglan ma-pull out gud ang mga kahoy, mga debris kaya mo man nakaungot sa tubig. Naay mga poste sa sud sa sapa, anha man masangit ang mga debris, mga plastic. Kilala nga kung mahimo o badala na mo karong adlaw pull out nito. Samtang personal usab nga gisusi ni Konsehal Jerry Guardo, ang chairman sa Committee on Infrastructure, ang mga biktima sa pagpanghawa sa estero di Parian. Gibasalig sab niya nga mahuman na unya ang paghawan base sa mando nga clearing order ni Cebu City Mayor Michael Rama. Kani manggod nga mga structure ba, we have identified mga 12 sila kabuok dire nga naa gyud nagtukol sa ilang balay within lagi sa dagat sa ato ang kuan ba, and obviously naka-obstruct din sila sa flow sa ato ang pagtubig, no, and they are actually in danger. Na miligro sa gid kayo ang ilang kinabuhi kay mana si Mayor Mike dili siya gusto nga dunay makalas nga kinabuhi ba, labi na kay sila na sila nagpuyo gid. Sherry Zamay-Uy, CCTN News. Sa laing bahin survey sa luna nga tukuran sa campus sa Mandaue City College na humana building sa tunghaan giplano nga moabot og 5 ka andana ug adunay 77 ka mga classroom. Ang kasayuran ihatod ni Mary Rose Sagarino. Nahumana ang survey sa luna nga tukuran sa campus sa Mandaue City College kinsa gipahigayon sa Engineering Office sa syudad sa Mandaue. Matud pa ni Dr. Lilibeth Mayol ang administrator sa tunghaan. Giingon ni Mayol nga ilang gipropose ngadto sa syudad ang moabot sa 70 city ka classroom. Matud ni Mayol nga sa initial nga plano, 5-story ang itukod nga building. Ang kato siyang ang proposal mao na tanan na ana dito ang mga classrooms, laboratories, offices, na ana dito tanan. Pero himuan pa itong master plan nila, ha? Ang campus itukod sa luna sa bahin sa Mandaue City College Technological Entrepreneurial Skills Training Center kun MacTest. Ang Mandaue City College kasamtangang anaasud sa compound sa Mandaue City Cultural and Sports Complex. Ang syudad nitagana na og 50 milyones pesos alang sa construction og mudugang pa og 70 milyones pesos. Kini gitinguha nga matukod aron ma-improve ang facility sa tunghaan og nang hinaot nga maaprobahan sa Commission on Higher Education ang application sa Certificate of Program Compliance aron makatanyag pagbalik og libreng tuition. Puhon jud. Yes. Kanang at least Chad would also know bitaw that the Mandaue City government is really very serious about the welfare bitaw sa Mandaue City College. That's why nga kanang plans are underway for the construction of the building. They are really very serious about it and they are also finding budget for that also. So this is not just a joke, no? This is really something real. Mary Rose Sagarino, CCTN News. Pagpatuman sa matatag curriculum sa Department of Education, gituki ato sa National Literacy Conference ang gipahigayon sa Subo. Moabot sa 96% sa mga anaa sa sektor sa edukasyon ang miuyon sa bag-ong curriculum. Ang kasayuran ihatod ni Gian Navarro. Usa sa mga highlights sa gipaygayong National Literacy Conference dinhi sa Sugbo ang matatag curriculum sa Department of Education. Nakay gayon sa pagpaminaw ug pagpakisayod ang hapit 500 ka mga delegado gikan sa managlayong buhatan sa DepEd lukop nasod. Gitaho sa DepEd Central Office ang pagpatuman sa bag-ong curriculum diin gamay na lang ang subjects nga ipatuman subay sa core Filipino values. Pasabot nini nga gikan sa 7 ka mga subjects sa kasamtangang curriculum, 5 na lang ka mga subjects ang anaa sa matatag curriculum nga moy tun-an sa mga tinun-an. Gikan kini sa language, reading and literacy, mathematics, makabansa ug GMRC. Matod ni Marilet Almeida sa DepEd Central Office nga gisugdan na ang pilot implementation sa 35 ka mga tunghaan lukop nasod, apil na ang 5 dinhi sa Cebu Province. Lauman na pagpatuman sa bag-ong curriculum karong school year 2024-2025 sa kindergarten, grade 1, grade 4 ug grade 7. Malaman na natin ano ba ang mga bottlenecks, ano ang challenges doon sa bagong curriculum, mapaghahandaan natin. Lalo pa, matitrain natin ang teachers na paano i-walk through ang curriculum,
lalong-lalo na ang learning resources. Mobot na sa kapin o sa kalibo ka mga espesyalista gikan sa DepEd, private sector ug international experts ang nagtinabangay alang sa pagbugna sa matatag curriculum. Gani silang survey, 96% sa mga ana sa education sector ang miuyo niini. Gipaygayon ang National Literacy Conference sa Sugbo ug gituki ang mga innovations kung isgutan ng pagkat-on sa mga tinun-an. Sa duha ka adlaw nga conference, laumang masayran og mahisgot unsay mga paagi og issue aron mo palambo pa ang pagtungha sa mga tinun-an. Ano ang hinaing nila, ano ang magandang nangyayari sa kanila, gawa natin yun ng polisiya para maging mas malawak ang implementation ng effective na literacy development sa buong bansa. Sa ikatong adlaw sa conference, laumang mobisita si Vice President og Education Sara Duterte alang siyang keynote speech. Gian Navarro, CCTN News. Samtang usa ka semana sa dili pa magsugod ang kampanya, di ay napulo ka mga kandidato usab sa umaabot nga barangay ug sangguniang kabataan elections nga hayan ma-disqualify. Kini man gireklamo sa premature campaigning. Comelec misusi na hinuon sa mga reklamo. Ang kasayuran ihatod ni Sheriza Mayoy. Usa ka semana sa dili pa ang campaign period sa barangay ug SK election 2023, aduna nay kasamtangan na po ka mga kandidato ang namiligro nga ma-disqualified sa piniliay human nga gireklamo sa premature campaigning. Base sa datos sa Comelec, adunay premature campaigning nga nanguna mao ang probinsya sa Sugbo, adunay unom, usa sa Bohol ug tulo sa Negros Oriental. Matud ni Ambungan Abilar sa Comelec Regional Office 7 nga sagad sa mga violations nga nakalapas nga mga kandidato ang pagpangampanya online. Dugang pa niya nga sukad sa pagduso sa Certificate of Candidacy, daghan na ang reklamo ang ilang nadawa sa premature campaigning pinaagi sa online. Most sa mga complaint kay mga campaigning nga gi-post dito sa ilang social media. Nas mga Facebook post. Ang uban po daan ni na mga poster gipang display or gipang butang na before pa nag-start ang campaign period. So, appeal na siya sa premature campaigning. Kasamtangan na naakaroon sa Comelec National Office ang maong mga reklamo alang sa pag-deliberation process sa posibleng nga matubang nga penalty sa kandidato. Lakip na niini ang pagka-disqualified sa election ug mapasakaan og kasong kriminal ang usa ka kandidato ug mga supporters nga nakalapas sa balaod. Kung nanay complaint, i-evaluate man na diri sa among lawyers diri sa regional office. Muhatag og recommendation ngadto sa task force anti-EPAL. Ang ilang recommendation kung naay finding gyud nga naay probable cause nga nakumit na niya ang premature campaigning, pwede na mo recommend for disqualification or mo pa-file og election offense, criminal case. Noon gihatagan og gigayon ang mga kandidato nga gipangreklamo nga makatubag sa maong aligasyon, batok kanila. Subay niini giangyon ni Abilar ang mga kandidato nga musunod lang sa nakatakda nga adlaw sa pagpangampanya nga sugdan na sunod semana. Ilabi na nga seryoso ang pagpahamtang og kaso ang Comelec nga makalapas sa Omnibus Election Code. Ang kaming mga mapaya nato. Sa karon kay ang Comelec, ilan na yung gi-enforce ang mga resolutions, ang Omnibus Election Code para i-regulate na gyud ang pagkandak sa campaign sa mga kuan. So dapat sa katong mga candidates ilan na lang gyud i-observe ni siya nga regulation kay para malikayan ang mafailan og kining disqualification case or criminal case for premature campaigning. Sheriza Mayoy, CCTN News. Sa atong katapusang balita, sa 60 ka armas nga gipanag-iya sa usa ka security agency nga giabandonar lang sa ilang gibiyaan nga opisina sa usa ka building sa Barangay San Roque, gisurrender sa tag-iya sa building ngadto sa kapulisan. Ang kasayuran ihatod ni Arnold Bustamante.
Gitahan sa management sa usa ka building ang 60 kalinlaing kalibre sa armas nga gibilin sa kanhi opisina sa usa ka security agency ngadto sa Waterfront Police Station alang sa safekeeping. Ang mao nga mga armas naglangkob kini sa 15 ka mga shotguns, 39 ka 38 nga kalibreng armas ug 6 ka 22 nga giparagiya sa usa ka security agency nga nanirado na tungod sa epekto sa pandemic. Mato ni Police Lieutenant Colonel Alberta Quilitorio, ang hepe sa Police Community Relations sa Cebu City Police Office, nga nagpatabang sa kapulisan ng management sa building human masuta nga doon na pay daghang nga mga armas nga gibilin sa security agency. Kasamtangan nga gikustodiya sa kapulisan sa Repes Sugbo ang mao nga mga armas ug mamahimo pa kini nga makuha pagbalik sa security agency kung ila kini nga kuhaon apan mo pakita una sila nga mga papeles ngadto sa Supervisory Office for Security and Investigation Agencies kun sosya. Kung masuta nga dunay mga walay lisensya ang mao nga mga armas, ila kining ikumpiskar isip kabahin sa lang kampanya batok loose firearms. Moabot ngadto sa 76 na ka mga armas sa ilang nasakmit sukad pagsulod sa election period nitong Agosto 28, 2023, human nilang gihingusga ng Operation Batok Loose Firearms ning nakaduol na ang barangay sa nguriang kabataan eleksyon. Pasabot ni Quilitorio nga milusad sila Comelec checkpoint o search warrant nga mo hinungdan nga nakakuha sila sa mga ginikanon nga mga armas. Arnold Bustamante, CCT News. Bagat ang mga balita nga nahipo sa CCTN Channel 47 News Department headed by News Manager Kapitan Dennis Tabar. Inyo katong nakita sa Sari 47 dili sa CCTN Channel 47. Dugang mga balita o pag-isikutis-gut luyo sa mga balita. At ipaibaw nga karong eleksyon sa barangay o sa Sangguniang Kabataan sa Oktubre 30 gideklarar ni Presidente Bongbong Marcos isip special non-working holiday aron sa pagpaigayon sa 2023 Barangay ug Sangguniang Kabataan election. Si Marcos ni issue sa Proclamation number 359 nga nagdeklarar sa petsa isip usa ka special na non-working holiday sa tibuok nasod aron mahatagan ang katawhan og bugos nga oportunidad sa pag-apil ug paggamit silang katugod sa pagboto. Sa Oktubre 5, ang Philippine National Police kung PNP niingon nga 2,911 ka mga lugar sa tibok nasod ang giila nga election hotspots. Sa maong ginaghanon, 357 ang ubos sa red category, 1,323 sa orange category, o 1,231 ubos sa yellow. Si PNP Chief Public Information Office Colonel Jean Fajardo niyon na 70% sa mga lugar na ubos sa red category anaa sa Bangsa Moro Region. Ang mga lugar nga ubos sa yellow nga category mao kadtong adunay kasaysayan sa kagubot nga may kalabutan sa eleksyon sa miaging duha ka mga piniliay. Ingon man sa panahon sa karon nga eleksyon nga adunay grabe nga politikanong panagribal. Ubos sa orange nga category mao ang mga lugar din adunay seryoso nga armadong hulga human sa teroristang mga grupo ug uban pang sasama nga armadong grupo inubanan sa mga hintungdan nga gikonsiderar ubos sa yellow nga category. Ang mga lugar nga ubos sa pula nga category mao kadtong gikabalakan pag-ayo kay nagsagol ang mga hulga nga naa sa yellow ug orange kinsa nga mga dapit mahimong ibutang ubos sa control sa Commission on Elections o COMELEC. Sa Oktubre 9, ang PNP nakatala sa kinatibukan nga 71 ka mga violenteng insidente taliwa sa election period. Sa 71 wow na ang na-validate nga election-related, 18 ang ipailawon pa sa validation, samtang 45 way labot ang maabot ng eleksyon. Sa pagkakaroon, 1,208 ka mga individual ang nasikop tungod sa kalapasan sa election gun ban, samtang 912 ka mga armas ang nasakmit, 1,692 ang gideposito alang sa safekeeping, ug 731 ang gi-surrender. Boni ang mga categories cons, no? Red, yellow, ang kining red mo na posible yun ibutang under COMELEC control. Doon na ba na subot? Di ko sure kung naa na ba mga classifications kay murag in coordination with the PNP man na.
last election mo gawa man ano. I don't recall. Even with the killing, so Muna. So, muna mga higala ang atong kasayuran nga usa ka non-working holiday ang October 30 ang adlaw sa eleksyon. Wa mi una-unaon nga mga inunta kining mga non-working holiday do na gyapon angay nga sundo no. Dili ni ingon nga kining total gyud ni. Anyway, kining aritas DOTR kung sa Kabulakaw. Akong partner di Mulakaw di pagka Mulakaw ika 8:30 ika break. Atong iskutan ni mintas natong diya pagkadire. Kining may tungod sa maritima kompanya maritima issue. Kay dugi ka ang iparinguhan ni Mayor Mike Rama. Usa day siya ni adto dito Singapore murag ako masabot nga hapit siya dito sa buwatan ni DOTR Secretary Jaime Bautista ako Department of Transportation Secretary Jaime Bautista dito sa Malacanang. Kay kini di ay cons nga Cebu Port Authority kay murag ubus pantud ni sa sa Department of Transportation. Yes. Oo. Murang istorya sila suma ni Mayor Mike Rama ato siya tuhuan kay siya nagsulti ni Juan sa dito. Kini kunong away sa siyudad Subo o sa Cebu Port Authority tingalig masulbar ni kung ato siyang tuhuan. Suma niya nga mahimo nga i-convert usay sa di sa kong sabot ini. Usay mahimo kung i-convert kini ngadto sa Marine Museum. Ang Puso Village nga kabahin sa carbon market redevelopment nga nahunong tungod sa legal issue pagkahimo kuno pag-open human ang Department of Transportation nihatag na o go alang silang operation. Pero abit na ako okay na yun. Pero gipahibaw ni Mayor Rama nga iyan ang gidiskuter ang mahitungod sa Puso Village ug ang mechanized parking with DOTR Secretary Jaime Bautista together with Undersecretary Mel Sarmiento. Kinis Mel Sarmiento sounds familiar, no? Yes. Kining nga mo taking charge of the maritime sector sa Department of Transportation. Siya noon did not specify kung kanus o diin sila nag-meeting. Kanang Puso Village og sa parking amo nang gidiscuss ni Secretary Bautista together with the in charge of maritime na si Yusek Mel Sarmiento. And I was asked, ipangutana ko siya Secretary Bautista, which I made an annotation upon the request of Megawide. There will be no objection as far as they are operational, but bring all the matter, of course, this matter, of course, as discussed with Secretary Jaime Bautista and Maritime Yusek Mel Sarmiento. Sa pagkaroon, sa istorya, murag okay na. With this, the ball game is now in the hands of Megawide. So, pag-okay nga, naaman sa Megawide. Kay ang dako gyud kay nining problema kung ang Megawide man. Tungod kay ang dunay design sa Megawide na dako kayo nila gipanghimug-atan gyud na nila mayong gali nako kung sa murag sentro gyud ang kompanya maritima sa ilahang redevelopment sa carbon market. Mauna nga nanako na sa Megawide suma pa ni Mayor Rama. Mauna nga the ball game now is with Megawide to operate because DOTR, which is Kanisila Tanan, under already gives go signal how it operational. Ang Puso Village, which is just around the Kompanya Maritima, was supposed to open late last year. Reschedule nga to sa Enero this year. Apan gipugnan tungod kay ang Regional Trial Court Branch 10 issue man og preliminary injunction pabor sa Cebu Port Authority. Ang Megawide nor the Cebu Port Authority has not responded on this development. Aside from that, si Rama also disclosed na si Bautista mipahibaw kaniya nga ang Kompanya Maritima
ubos na karon sa administrative supervision sa National Historical Commission. Take note, National Historical Commission. Sa tinuray, subject matter namo sa among pagbisita ni Secretary Jaime Bautista, very nice development nga nagkauyon mi kay Canada yung Kumpanya Maritima karon under na within the administrative supervision or even control maintenance is under the National Museum, we're told. With that, the Kumpanya Maritima runs a ruins would reportedly be converted as a marine museum, which was the city's plan a long time ago. Therefore, pwedeng mahimong subject matter for a beautiful project sa DOTR, National Museum, City Government. Kung mag-apil-apil ko ang Cebu Port Authority, apilun ko na, we will convert it into a maritime museum. Sa niyang ipangutanas siya ni Bautista sa uban niyang mga plano diya sa Bogdapit. Si Rama na ganoon na he wants to convert the area around it into a community park where people can gather and admire its historical value. My intention to preserve the area as mayor, I want to promote culture and art as well as defend and protect heritage. The mayor also responded to present CPA management statement earlier denying any plans. Anyway, ito na siyang pagtukod sa building. Karon on the part of Megawide, ato lang silbing pangagpas ba? Ug panalitan himuunig museum under na sa National Museum of the Philippines, which is very strict as far as mga areas like that is concerned. Kaya naman ka itong Kapitolyo? Dili siguro sa museum, sir, sa National Historical... Yeah, kapila na. So therefore, kung mauna nga under na sa National Historical Commission, kung nga himuon na siya og usa ka maritime museum, which will be operated by the National Historical Commission themselves. Mahimo nga mag-consortium sila with the DOTR, mahimo nga mo-appeal ang Siyudad Subo. But what happened to the plan sa Megawide nga himuon na dihang sa ilang gusto nga magkwartahan? Magkwartahan yun kung di matamaingon na dili pangwarta. Kay para unsa ra ang magnegosyo lang gasto sila. Negosyo man ang ilaha. Para ingon ana lang, di ba? Yes. O niya, panataghin mo museum, kaya mapunta na nila ka ng kita sa museum. Okay, I doubt ba if you can say sige, museum ang lower floors niya, ang taas business ko ana. Dili man na allowed, no? Historical Commission. Okay. Sila gi magbuot, stricto ko ang National Historical Commission. Kay nung dum ko doon na ba usa ka development din dapit sa casino na napalit na siya developer, but dili gid mabungkag ang structure of that old house because of that same reason. Basta heritage, ikaw na mo as heritage site, constitution na kayo. So na nga, how can you mix how can you maingon na to sabot-sabot the National Historical Commission, which is kind of a project, og ang Megawide? Well, we've seen that happen before, no? To Capitol, like you said. But also, on the other hand, I think they should tread lightly on this issue because it will set a precedent for other local government units when they come crashing into plans of national agencies. Magtigi yun sila ana. Ikaduhan na ni Cons, ni anang carbon redevelopment Cons, this is the second issue vis-a-vis heritage site. Ang usa katong carbon market Cons mismo nga dunay Makawayan group, gamikihan, ang kiha is still pending with the court. Nga ilang giingon nga, this is a heritage site, dili ninyo maguba. So, Mori, kabaw ko sa paninguha in town ni Mayor Mike Rama nga madusok yun na, but I think with this development, with this information nga yung gihatag, lubog pas lubog pas nga matay. Lisod kayong sabton nga magkauyo na ang Megawide ug ang National Historical Commission.
imong i-appeal sa negosyo ng National Historical Commission. Imong inon nga, maninda lang tas ubos, o di ba? Imo lang ubos, natukos taas. Imo na natugmol ng ubos. Lahi, doon na sila kaugalingong ilaha. Tanawang sa ka-stricto, ha? Na sila Pulapo, nga to ay monumento dito sa Luneta. Ipatangtang nila kung nilamos na Pulapo dito. Sana yun na. So, I hope amot og musugot pa ang sa ato ba og parang musugot sila niini kalimtan na nila ang kumpanya maritima, and they will concentrate on the areas diin imaynos ni mong kumpanya maritima. Kay numdum ko nga ni gawas ng inaanang ang hisgutanan sir, numdum katong nasunog ang Manila Central Post Office. Doon na dayon to ni duso ug balaod nun pagay na ha nga i-aim ko no nga i-preserve ang heritage structures, but dapat na siya modern flavor kanang mo-adapt to modern safety standards, so which means it needs retrofitting. But giagi pag yun gay nagbil ha, so dili un ana kadali nga masabot-sabuton lang. Dili kana mo yun ana balaod gyud na kon. So mauna karon, I hope nga ang Megawide, sakto mas Mayor Mike Rama nga, the ball is now in the hands of Megawide, and you forget about kumpanya maritima. Kunya kiniraba mo ay basangin lang na dako na kayo gasto sumapa, they're bleeding, income, lugay kayong wa sila maka pangubra. Kung ikay mag-wide sir, how would you feel nga I invest a lot into this and then labad man siya? I have to recover my investment. No. And what do you mean to say by recovering the investment? I will sue. Onya, dili pa gyud siya naka-reach siyang full potential because of these roadblocks. That's right. Sa gudong na kanato sa mga opisyal nga naghimo ba niini? Kana abit na ako ang problema katulad dapit sa may bato. Di man ito problema na itong gihimo nga. At first, di ba, mauna primero. Nagkiha, nagprotesta sa mga vendors. But now, this is a bigger fish that you cannot just easily dispense with enticement of damages, relocation, and all that. Wala. Giant ni mong yes. kontra. The National Historical Commission o yun man sa basta national government in short. Okay, ato na napabuton, no? So the ball is in the hands of Megawide, and I don't know kung ang Megawide will be generous enough na ilan na lang i-let go ng maong part of their project o kalimtan na lang itong ilang nagasto niya. Ardi na lang tanawa dire kung saan na pagbawi dire spikas. And kay murarabag may nato nga ang mga high-end ba sa project ko for the as kumpanya maritima murabag ug nakuan pa kung muna ilahang at center of attraction din dapita. Kunya di mahinayon wala ni kay ang puso mo gid din dapita ko. So sa break ta niya mula ka nakakon. mo balik siya human sa pipila ka pa ng mga ilakog dispensa kay doon ako meeting alas 9 niya basin manggudog maapiki ko ba. So balik lang si Sir Manny ubanin ninyo hangtod sa alas 9 sa tong programa. Salamat unya mo balik siya after this break. Hello Cebu, maayong buntag Pinoy. Maayong buntag Pinoy. Maayong buntag Pinoy.
Ako si Mr. Rudy Romares, electrical subcontractor ng maong building. Ani adto nga wala pa ko mogamit og ko'y sakit akong tuhod, iglakaw na ko. Akong mga lutaha, no? Labi na gikan ta sa overtime. Di sa ko ganahan mukaon, nindot na ang resulta kay karon moagi ta sa rampa diha, no? Maglakaw ra jud ko. Mga batan-on nga mauwahin akong lakaw kay kusog na ko mulakaw tungod sa paggamit nako sa koy. So ay mo gamit sa koy kay nindot kay resulta. Daghang kay salamat sa koy herbal capsule. Barato na, epektibo pa. Koy Herbal Capsule. Discover the beauty of the Philippines. With Philippine Airlines, the country's flag carrier. The airline that lets you feel the warmth of the nation. Mabuhay! Heal me, O Lord, and I will be healed. Save me, and I will be saved. Heal me, O Lord, and I will be healed. For you are the one I praise. You are the one I praise. Sing it with me. Heal me, O Lord, and I will be healed. Save me, and I will be saved. For your internet connection and for the signal of your cable TV. so fast and straight, the transmission to your home. CEBU offers you to have fiber optics for your viewing experience, perfect and clear, so fast, so great and affordable for you to enjoy. CEBU Television Network Incorporated offers fiber to the home broadband internet bundled with fiber to the home cable TV connection. CEBU Television Network Incorporated, with its operation in Metro Cebu and the whole province of Cebu soon. CEBU For your internet connection and for the signal of your cable TV. so fast and straight, the transmission to your home. CEBU offers you to have fiber optics for your viewing experience, perfect and clear, so fast, so great and affordable for you to enjoy. Hello, Cebu. Hello, Cebu. Maayong buntag, Pinoy. Maayong buntag, Pinoy. Maayong buntag, Pinoy. Maraming salamat sa Cebu, Maayong Buntag Pinoy, o pag-ilusara ko karoon mga igala ka akong partner, si Consuel Maluuano Inukando Tabaran, na importante kayo nga meeting. So, bear with me up to 9 o'clock. Ano kita mga higalan ining ingon nga anomalya sa LTFRB. No? Asa naman to? Atong isgutan kini mga higala tungod kay na lambigit ni ang secretary nga atong gituan na tarong
ug muraman og di gyud tam ingon no gusto gini apan gilambigit. So si Department of Transportation Secretary Jaime Bautista kagahapon kung tanong mihimakak sa biisan unsang kalambigitan sa korupsyon. Sa video message nga gipost sa Facebook page sa DOTR, si Bautista nagkanayon nga nagplano siyang mupasaka og kaso formal nga reklamo batok sa mga nagdaot kaniya. Nga miingon nga ang tuyo nga kusganon nga dipinsahan ang kamaturan ug ang iyang ngalan. I am saddened by the baseless accusations being thrown at me that I am involved in corruption. Please allow me to categorically say that I never accepted any money or favor since assuming the post of Transportation Secretary, Mutudni Bautista. When I took the helm of the Department of Transportation, I vowed to serve the country and the Filipino people with integrity, which to me is more precious than any material wealth. Suba pa rin. Gihimo ni Bautista ang mga pamahayag taliwa sa mga pasangil sa korupsyon sa Land Transportation Franchising and Regulatory Board, LTFRB. Sa sayo pa si Jeffrey Tumbado, kanhi Executive Assistant ni LTFRB Chairman Teofilo Gadis III, na masangil na ang LTFRB official ni dawat og suborno nga mukaabot og 5 milyones pesos alang sa modification, pag-usab sa mga rota, pag-issue og special permit o prioritization sa franchise papers. Si Tumbado nagtuo nga si Guadis wa maglihok para siyang kaugalingon lamang, kundi ubos sa mando sa mas taas nga autoridad, apil ang DOTR ug ang Malacanang. Siya mingon na siya dunay mga audio recording o mga screenshot sa mga bayluay sa mensahe sa mga individual nga naglambigit nga nagsilbing ebidensya. Bisan si Guadis nanghimakak sa mga pasangil na siya nang urakot human ni mando si Presidente Ferdinand Marcos Jr. sa pagsuspenso kaniya. So, kining lain nga corruption scandal na muhimitayog sa LTFRB. Nining gitawag og lagayan scheme. Si LTFRB Chairman Guadis mo ingon nga nagdawatan lagi kanong mudawat og tag 5 milyones pesos aron dali nga maaprubahan ng special permits, franchise, pag-usab sa mga rota uban pa. Ang usa ka dokumento sa DOTR nga nakuha sa Rappler misugo usab kang Guadis sa pag-explicar sa irregular activity that he allegedly did as head of the agency. These contained screenshots, suggestions that the chairman supposedly accepted several millions in bribes o ingon marusab mga padulas nga kwarta. In one screenshot, si Guadis gisuginlan sa kliyente nga gisuginlan nga dunay ni offer og 800 kliyente ko no sa ato pa ni aplikante nga may offer og 810,000 pesos sa pag-apply og franchise sa Grab for 27 units. Agig tubag, siya nagkanayon nga ayos, dinner tayo this week, usap tayo negosyo. Bago ka na yung gisulti. Muna mga higala nga, human sa maong akusasyon ni Tumbado, pipila lang ka oras, murag ni Baliman. Ni Baliw. Kay suman sa pipila ka oras na maong akusasyon, human sa akusasyon, si Presidente Marcos may suspenso kang Guadis for alleged corruption under his leadership. O
Tungod lagi ni sa pamahayag ni Jeff Tumbado, ang kanang head executive assistant ni Guadis sa ka press conference nga gi-arrange sa Manibela. That's the same transportation group ang Manibela nga nagpaluyo sa mga transport, sa mga jeepney transport strikes natong Marso ug Hulyo karong tuiga. Si Tumbado mihatag nining maong kung miakusar atol sa press conference nga gi-arrange sa Manibela. Ang mao gyapong transportation group nga mi-strike atong Marso ug Hulyo. Ang head sa Manibela si Mar Valbuena nagkanayon na si Tumbado andam nga mo expose na plano nga nanukad gikan sa DOTR kung Department of Transportation, LTFRB, papunta daw po ito. Ayon doon sa aking nabasa, papunta sa Office of the President. Ang may mga certain congressmen na involved po dito. Dura pag yung kuno'y adungkol sa buhatan sa Presidente, dura sa mga kongresista kuno nga nalambigit nini. According to what I've read, all the way to the Office of the President, with certain congressmen involved. Apan bisan si Tumbado, wa muhatag o eksaktong detalye hangtod nga mo file siya og kihagyon formal complaint against ning mga opisyalis. Iya na nga pagkaawawan ng mga opisyal. Nakakaharap ko ang mga transport cooperative na umiiyak sa harapan ko kasi gusto nilang kumuha ng provisional authority pero hindi makapagkuha hanggat wala kang lagay. At panghila ko ng mga transport operators kaya gusto mo kuha o provisional authority apan di man ko mahatagan tungod basta di ka mahatag, di ka suborno. Appeal pa ko ng mga sakop sa PWD kung persons with disability. Kuma ni Tumbado. Muna ang iyang pasangil. So, ang first-hand evidence nga nag-appeal sa text screenshots of audio recordings kung giunsa kining maong kwarta sa paghatag gikan sa LTFRB ngadto sa Department of Transportation and even up to Malacañang. Si Tumbado, sa sayo ni Ana, nahimo ni siyang head sa communication sa LTFRB gikan sa October 2022 to February 2023. Sa diyang na promote siya aron mahimong executive assistant. Resign siya na itong September 15 after sumapa niya di na kuno siya kagwanta tungod sa mga iyang nakita. Hinoon, ang usa ka opisyal sa LTFRB, misiguro sa Raffler, na si Tumbado was only officially affiliated with the agency from January to February 15, during which he served as communication head sa pamurag sa mga casual. Kung sa may mga aligasyon, si Tumbado, sa unang higayon, may pasangil sa corruption at sa press conference na itong Lunes, October 9. O iya maninggi kuhag balik. Iya mangibawi. Admitting in a sworn affidavit that they were born out of impulse, irrational thinking, misjudgment, poor decision-making. Adios kaway lami nga naman, hadlok ka o nabayran ka. What follows are the accusations made by Tumbado prior to his recantation. Suma sa kanhi opisyal sa LTFRB operators and transport cooperatives, buhatag og suborno in cold cash aron matagan nining maong mga dokumentong ikinahanglan. These included permits, franchises, and other requirements needed for public utility vehicles aron maka-operate sa usa ka rota. For instance, ang bagong mga operators could be allowed to join
particularly lucrative routes even though the route already had existing operators if the price is right. Ang suborno na moabot hangtod sa 5 milyones ka pesos, ang katunga nini down payment. Hatag na yun. Ang katunga nini kung ugaling matiwas na o mahatag na ang mga dokumento. Hapit ko no adlaw-adlaw, may mga ganyan ako nga nilalapitan. Ako ang binubulungan, but then nililinaw ko, walang nanghihingi kundi may naglalagay. Kung walang naglalagay, wala namang ganyan sumani tumpado sa press conference. So muna, hapit ko nung kada adlaw. Siya nagkanayon nga LTFRB chairman, biktima ko no. Victim because he was only following instructions from higher-ups. But pasabot na si Guadis ko no biktima, kay may tuman na siya sa kasuguan, gikan sa taas. Siya hinoon gani. May pasangil ng LTFRB regional directors. LTFRB regional directors. Allah. I-assignan ko og quota na 2 milyones pesos. Sa mali kada buwan? Raising 2 million pesos. Si Tumbado may decline sa paghatag og specific names and details may tungod nining na involved. Siya nagkanayon nga he could not confirm or deny whether any of the bribe money wound up in his hands. In protest of the allegations of corruption and the impending deadline alang sa traditional jeepneys to consolidate ang manibela, mingon, paibaw nga muhimo sila line nga transport strike. Karong October 16, ako balikon, October 16. Ila ko nung abot wa man ibutan diri sa Manila raman apil ba dining uban nga mga lugar. Si Rappler nakadawat usab og notice to explain document gikan sa DOTR nga misugo kang Guadis sa pagkomentaryo nining irregular activities and show cause why he should not be charged with grave misconduct and conduct prejudicial to the best interest of the service. Ang DOTR document noted that a representative sa 7 ka UV transport groups sa Region 3 mitanyag og 10 milyones ka pesos alang sa 105 silang mga units aron ma-upgrade in accordance with a modernization program. Bisan kung dili moderno, i-upgrade lang yun na, moderno na mo, pasar na rin modernization program. Pero bayad siya og 10 milyones alang sa 105 kabuok. Pwerte sa naghana. O si Guadis, aging tubag ka na yun, kayang-kaya papuntahin mo sila bukas. Rappler also obtained screenshots of alleged Viber messages to the LTFRB chairman in which a client offered 30,000 pesos per unit to apply for Grab franchises with a certain RDCJ in Pampanga that would amount to 810,000 pesos in total. Si Guadis allegedly enthusiastically responded with, ayos, dinner tayo this week. Usap tayo, negosyo. So muna, in another screenshot, ang sender informed Guadis nga 140,000 pesos gibutang suits and drawer. Other messages informed Guadis of packages from Rainbow and SV3. Ang Rappler could not immediately verify the screenshots whereof conversations between Guadis and whistleblower Jeff Tumbado, although in one screenshot, Guadis allegedly replied with, "Hi, Jeff." Ang DOTR, yatagan ni Guadis og 3 ka adlaw from Monday
Ang DOTR may hatag kang guwadis o tulukadlaw. Ika na itong Lunes sa pag-esplikar. Kung galing di siya maka-esplikar, ang DOTR will complete its investigation without hearing his side. A little over 6 p.m. na itong Lunes, si Guaris nagkanayon nga in a statement that the LTFRB was ready to help in the fight against corruption. As of this morning, nasa opisina naman ako at wala pa po akong nalalaman na anumang opisyal na inihain laban po sa akin. Pero kung mayroon man, harapin po natin ito dahil malinis po ang aking kalooban. Mura ang iyang isulti, wa pa man kuno, pero less than an hour later, isuspende siya ni Presidente Marcos tungod lagi sa mga pasangil. So mga ka na mga higala ang hitabo sa LTFRB. Unsa man yun, kinsa man, napugos ba lang sila sa dawat og suborno para isakas taas kay nasalay kota o ila ba lang ng katarungan. Mga ka na ang dako kay pakutan ng mga higala. So, ari kita sa uman nga mga ilisgutan, may tungod sa mga confidential funds. May tungod sa confidential funds, mga higala nga kung gidahig lang yun, ang Office of the Ombudsman. Nga naman, samtang uban, Office of the President, Vice President, nangayo, ang Office of the President, takibaw pilay confidential fund na. Ang Office of the Vice President nangayo 500 million for 2024. Ang Department of Education na ang Pangulo mo gyapon ng Vice Presidente si Inday Sara nangayo pila to 150 million na Confidential and Intelligence Fund CIF. Halos tanan mga higala dunay mga dagko ng mga CIF dunay hinoy uban nga nagkinahanglan gyud kay ini gagmay nung gayo. Pero ang laing istorya na akong gidahig mao nga ang Office of the Ombudsman. Ang Office of the Ombudsman, ubos kang Ombudsman Samuel Martires, mihangyo sa Kongreso, both houses of Congress, nga inay nga tagaan siya og 51 milyones. Kaya mo man iya ang CF, ang confidential fund niya is 51 million man so sa katuig. Ngayon siya ayaw na ng 51 milyones. Tagai lang kung 1 ka milyon kanang 50 tagui na. Di ko gusto ni Hana. Muna yung gipangayo. Sa Kongreso nga karon nag-review sa proposal for the 2024 budget. So pa niya, consistent with my earlier pronouncement on this matter, I would like to officially request that, notwithstanding its investigative functions, that the Office of the Ombudsman be appropriated the amount of 1 billion pesos for its Confidential and Intelligence Fund, CIF, in fiscal year 2024 and 2025 or until the end of my term as office as Ombudsman. Suma ni Martires. Suwat niya, i-address to Senate Finance Committee Chairman Sani Angara. Ngayon siya, inay nga 51 milyones ang akuang Confidential and Intelligence Fund sa Office of the Ombudsman. Gusto na ko nga 1 ka milyon lang inyong ihatag. Kadang 50 milyones iuli na, gamita na sa uban ng mga bukatan. Hangtod nga mo retire ko. Hangtod ko no siyang pag-retire. Sumapa sa iyang suwat nga pinitsahan og October 6. Si Martires mo retire karong 2025. Pipada og buhatan, amin pada og suwat na ito kang Representative Zaldico, Chairman's House Committee on Appropriations. Ingon marusam nga ito kang Senate Finance Committee Chairman Sani Angara. Kanong dumaan nga si Martires atol sa hearing
for the budget of the anti-graft agency kung sa ombudsman may request to set aside sa 51,500,000. Doon na, di pa na paki 500,000, di lang kay exactong 51 million. 51,500,000 mao iyang confidential funds nga gisit nga gibutang sa Department of Budget and Management. Yung siya, 1 million rin ako. Wa siya mudawat ng controversial confidential fund to protect the integrity of the Ombudsman and his office. Ako nito nga mabuhi mi bisag why confidential funds sa mga ni Martires. Niadtong October 10, ang House Committee on Appropriations ni papas sa confidential funds sa Office of the Vice President ug ubang government agencies. For the Office of the Ombudsman, they will instead receive 50 million for maintenance and other operating expenses. MOEE, pero dili sa Intelligence Fund. Mao kana ang hitawo may tungod sa atua nga Office of the Ombudsman. But ang DICT, ang Department of Information and Communications Technology, may warning na kung ugaling ang mga magbabalaod kutuhan kung kuhaan ang ilang confidential funds, murag dili ni maayo nga mensahe. Si DOTC Secretary Ivan John Uy nagkanayon nga department mupada og apelasyon sa Kongreso na i-restore ang 300 million pesos nilang confidential funds. It will be a big blow, basically. We're sending the wrong message to all cyber criminals. And Pilipinas is an open city that they can commit whatever they can commit. They want here, and the government will not be able to do anything to go after them or prevent them from doing their criminal acts here. Suma ni Uy sa usa ka interview. Ang House of Representatives mirisider na itong Martes na mo-allocate og zero confidential funds sa Office of the Vice President Sara Duterte, sa Department of Education, zero gyapon, Department of Agriculture, zero, Department of Foreign Affairs, zero, o ang para sa national budget for 2024. Samtang ang cyber threats and cyber criminals are increasing and becoming more sophisticated, and they have more funds to do so, the Philippines going after the tide of the rest of the world, going against the tide of the rest of the world, is defunding our cybersecurity and is actually announcing to the world that we are not interested in protecting our cyber holders. Sumapa. Sumas House Appropriations Committee, ang total nga 1,230,000,000 pesos in confidential funds will be realigned ngadto sa nakalanglain nga mga agencies leading the efforts to uphold the country's territorial rights in the West Philippine Sea, such as the Philippine Coast Guard. Apan gi-emphasize ni Uy na while efforts are being made to protect physical borders, ang cyber borders are also require significant attention. Tinood na. Ako, paluyo ko nintan. What about our cyber borders? You already saw how our field health was attacked, and there will be more of this in the coming days and weeks and coming years. That does not alarm anybody. Authorities have said that a staggering amount of files equivalent to around 734 gigabytes of data had been leaked from field health, including personnel and sensitive information. The state health insurer earlier advised the public to change the passwords of their online accounts and enable multi-factor authentication. Ang Philippine Statistics Authority, PSA, netong Miyerkules, nagkanayon nga ilang imbestigar into the alleged data leak involving the system
The agency said that the Philippine identification system o ang civil registration system has not been affected. Bila, no? Kita kalibutan ni atong mga records panghigalan ipang-hack na. Mga panahon manghigalan itong tapusun kaya ito pagpang-ubal ito lumanon. Hello Cebu, Maayong Buntag Pinoy. Pinagi sa pabaw ni Tatay Dodong Lumitsua, pulong ug kinabuhi. Pulong mo ang diwag sa dalan ko. Forgive and forget. Ang kadaghanan mingon nga lisod ang paghimo nini. Sayo ng pagpasaylo apan ang paghikalimot mo'y lisod. Bisan kung mingon na kita nga atong ipasaylo ang tao nga nakasala kanato apan dili mawala sa atong una-una ang ilang gibuhat. Sa Mateo 6:14 sa 15 ng ingon, kay kung pasayloon ninyo ang nakasala kaninyo, pasayloon usab kamo sa inyong amahan nga tuwa sa langit. Apat kung dili ninyo sila mapasaylo, dili usab kamo mapasaylo sa inyong amahan nga tuwa sa langit. Agay nato hinumduman nga ang tinuod nga pagpasaylo mo ang pagkikalimot sa hingpit sa nangagi. Kaya ang pagpasaylo mo ang pagbutang o katapusan sa imong kasuko sa nakasala kanimo. Ingon niya ang kinaya sa Ginoo sa imong pagduol o pagpangayo o pasaylo, dili siya magduha-duha sa paghatag nini. O hingpit yang hikalimtan ang imong sab. Apan lahi ang tao o pasaylo man tuod apan magsigi o iskot sa nangagi. Sa Isaias 43:18 natos 19 nag-ingon, apan ang Ginoo mingon, ayaw na hinumdumi ang nangagi. Ni mamalandong kamo sa mga butang sa karaang panahon. Karon magbuhat ako og bago nga butang. Nan, dili ba klaro kayo kung unsay gusto sa Ginoo nga atong buhaton? Ang kagahapon iya sa kalimot. Ang mainungdanon mo ang ugma. May sun, mo kini ang pulong na hatag ugya sa atong kinabuhi. Magampo kita. Nakitong naman, dili kami makapadayon sa unahan kung maghambing kami nining kayugot dinhi sa mundughan. Gusto namang ihatag ang pagpasaylo ngadto sa mga nakasala ka namo. Hatagi kami sa imong grasya sa pagbuhat din. Kining tanan, lang ito naman ang ipangayo, pinagi sa imong bugtong anak na si Kristo. Amen. Sama-sama sa anak si Espiritu Santo. Ang pulong mo, ang diwag sa dalan ko. Puro kinabuhi ni Tatay Dodong Lumitsua nagtapos niya atong tulumanon. Mga pasalamat sa COI, sa Philippine Airlines, kang Arsobispo si Palma, Nanay Dayan Lumitsua, Tatay Dodong Lumitsua, News Manager Dennis Tabar sa TOC, si Robert, si Inday, Anton, Edgar, Joan, Michael, o Rodel dari sa newsroom, si Raymond ug si Bruce, ingon manusab, there is a studio sa Ferdy ug si Direct Jenny. Sa nga ni Konsyal Maluuan Inukando Tabar, ako si Manny de los Santos Rabacal. Ang tulog mapuhon, God bless, bye! Hello Cebu, maayong buntag, nagsunta ang kahayag nga nagsugid sa matuod, kadagan sa panghitabo. Hello Cebu, maayong buntag Pinoy. Usa ka pagtuo